Sayong buntag pa lang, nagmata na si Mang Jojo, usa ka mason nga dugay nang nagtrabaho sa construction. Samtang ang uban natulog pa, siya nagandam na sa iyang mga gamit para sa trabaho. Para sa usa ka mason, ang adlaw magsugod og sayo. Dili malikayan ang kakapoy, apan para sa ilang pamilya, kinahanglan silang maningkamot. Ug mao man ang project boss, unsa po ilang lingaw boss? Kay Kanang private ni, kanang balay ba, makyaw para maka-contact ko. Iman ko sa maintain mo ang trabaho ko. Okay, pakyaw na ito tirada. Usahay dili malikayan ang kalisod sa ilang trabaho. Init nga adlaw, bugat nga mga trabaho, ug usahay dili pa sigurado kung nabay trabaho sunod semana kay nahumana ang project nga ilang gihimo. so unsa po yung nakapag-motivate yung boss nga trabaho construction boss? Kaya mo nga, gamot kini makasupport sa mong pamilya kay para maka naman po ni mga estudyante ko. Buhi gipa eskwela para maka support po ni sila. Dito man ko magpuyo-puyo ron ang mga palalito. Wala tayo palit ng bugas. Panggastos po. Ang gamot kini sa kapoy yun ta pero sige lang. Challenge man sa mga pamilya mag-support. Sa matag building nga makita nato, sa matag balay nga atong mapuy-an, ug sa matag tulay nga atong magian. Adunay mga kamot nga nagtrabaho aron kini mapatindog. Usa sa mga haligi sa pagpatukod sa atong komunidad mao ang mason. Ang ilang trabaho dili sayon, apan dako kayo ang ilang kontribusyon sa pag-uswag sa atong Pinoy-anan. Mo tanong boss, isa ba ng trabaho sa isa ka skill boss? Lisod yun, kaya dili pare-parehan pa na ko na yung ulan, ay init. Yan ako'y umaingon natin sa amuha kay maglantada sa init, lisod yun. Ulan yun ka, maulan yun. Kaya ni building ang mga trabaho ko, angat, lisod yun. May building kay makapasilong tayo, tago-tago tayo ng team. Bisan kapoy ilang trabaho, padayon gapon sila tungod kay kabalo sila nga ang ilang gihimo makatabang sa daghang tawo. Ang trabaho sa mason dili lang para sa ilang kaugalingon, ang ilang gihimo makatabang sa pagpalambo sa atong komunidad. Ang mga kalsada, tulay ug balay nga ilang gitukod naghatag og kahupayan ug kaluwasan sa mga tawo. Tungod sa ilang trabaho, masayon ang pagbiyahe, mas ligo ng mga balay ug magsnindot ang mga palibot sa komunidad. Ang kinabuhi sa mason puno sa hagit ug kakapoy. Apan ang ilang trabaho usa ka dakong bahin sa pag-uswag sa komunidad. Sa matag pader nga ilang gitukod ug sa matag building nga ilang nahuman, makita nato ang ilang sakripisyo ug paningkamot. Busa sa sunod nga makita kita og building o balay, hinumduman nato nga ang mga mason ang nagtrabaho niini aron mapatindog. Kaysa tinuod lang, ang mason dili lang gapatindog og building ug balay, sila usab ang nagtabang sa pagpatindog sa atong mga kaugmaon. Kini ang kinabuhi sa mason, Mang Jojo.